Gipang turnover na sa city government sa Naga, Cebu ang 56 kalibreng balay sa mga kwalipikadong benepisyaryo ni Miyerkules Agosto 19. Tuyo sa mong programa nga matubag ang panginahanglan sa mga pamilyang walay klarong matawag nga kagulingong puyanan, sama sa mga nagpuyo sa barong-barong o mga nawadan og balay tungod sa mga kalamidad. Usa kanila mao si Jenny Ubas nga nawadan og balay tungod sa bagyong Odette. Kaniadto nagpuyo lamang si Jenny uban ang iyang pamilya sa usa ka kapilya. Karon duha na kabuwan si Jenny nga nagpuyo sa mong libreng balay kauban niyang bana ug duha ka anak. Aniya kita dinhi karon sa barangay Naalad, Naga City, Cebu, diin makita sa akong luyo ang usa sa mga balay nga kaganiha lang gi-turnover. Karon atong tan-awon ang usa sa balay sa pamilya ni Ate Jenny Ubas. Ayo, maayong udto ate. Pwede makasud ate? So mao ni ang sala ni Ate Jenny. Ate Jenny, so mao ni ang mga napay mga toys ang mga bata ni Ate Jenny karon nga nag-eskwela. Pwede kong lingkod ate. Kamusta man ang puyo nato sa duha ka buwan na ate? Okay ra kaayo, safe ra jud me. Dili na mahadlok og naay mga hangin-hangin ana kay kuan na. Okay na kay nya. Konkreto sad ang bay. Ali ato mo padayon ta diri sa kiliran din makita ang kitchen ni ate. Aduna nay mga lamisa o mga lingkuranan kali aduna say mga nagkadiiyang gamits sa ilang kusina. Og dinhi sa kiliran mao ang ilahang comfort room. O ate unsa may naa dinhi ate? Mao na diri among kwarto. Kani dinhi So pa man portahan. Mao na ni siya. Gamay. Igor atis para makuan. Igo ra jud me kay gamay ra man among kuan, duha ra man kamo kong anak, sakto ra jud me dinhi Karon ate unsa tong ibutang pa nato, planong ibutang pa jud para mapagwapa pa jud ang imong balay. Ang mga gamit na lang amo dira, mga TV kay boring kayo ba wala kay matanatan-aw nga kuan. Nay mga gagmay nga okay ra man, gagmay nga mga appliances, dayon mga butangan sa mga kanang mga kwarta may mga ref may basin gamay lang nya kani siya kay kuan pa man ni siya so magkuan pa jud mi para i-tiles ani kay girap ra man ni siya. So mananig fence ati sa babaw para kanil kuan na siya man na siya pero smooth. kuan lang ganang gituyo siya kun ani ba kay para kung naay kwarta ma-tiles ra siya diretso ra siya dili na magpupukpuk pa ba. Pwede to matanaw unsay naa diri sa sulod ate. Ang diri mao ni siya ang kanang additional nga hugasanan, nilungaganan, dayon ang dira ang CR. So for ate makaluto rag tarong. Makaluto rag tarong diri ra ana, butin pa sa among gamit kay wala pa man mi nagkakuanog kanang maghimo pa mi diri para sa mga kahoy ba kay mahal ba ang butin. Daghan pang additional. Daghan pang additional karon nga kuanon. Moong dako jud kayong tabang ate ang. Dako jud kayong tabang na balayan mi ni Mayor. Sulit ate. Pwede naman sa balik. So, karon ate, mga mabata pa dong na sila managko saktor sa kaayo nga nanasad ang imuhang balay. Sakto ra sad kaayo pero magkuan pa jud mi additional kanang kung puhon makakwarta, kwarto sa mga bata para naa sa sila kaugalingon ilahang kwarto ba kay ako mga anak puro laki. Duha ka laki akong anak. Karon maokad to ang balay ni Ate Jenny og matod pa komportable na sila kung ikumpara nato sa una human nahitabo ang Odette. Duna sa ubang benepisyaryo nga nagpaabot pa nga mahingpit ang pagpabarog sa ilang balay. Alang sa 45 anyos nga sa Stella Brinquis, hapit na matuman ang iyang dugay ng gihandom nga makapuyo sa balay nga dili na kinahanglan og trapal. Kung wala pa no, ambot. Ang akong balay sa una gikan pag menu jud nako hantod nga kana namatay na akong pares kay trapal ra gyud nya kung mag-uwan. Makuan jud ko kanang sana mabalaka jud ko kay kanang tu. Mausap si Tatay Enrique Ubas nga dulan naglima ka tuig nga temporaryo nagpuyo sa ilang kaniadto nga Chusco. Ana yun. Aligil lang bilin usakbok. So after ato tayo ari ng kanipuyo. Kawap ani kani amo nagbarong-barong mi na. Barong mi nya tuo kayo kay mga guba naman si hinda namo gyud. Nasayran sa MyTV Cebu News Team nga usa sa mga requirements sa programa nga ang benepisyaryo kinahanglan nga mao'y tag-iya sa luna kung asa itukod ang balay. Kung dili tag-iya sa lote, kinahanglan siyang makakuha og permiso alang sa pagtukod sa balay.
Apan nga nung duna pa may mga benepisyaryo nga wala pa nakuman og na turnover ang mga panimalay, samtang 56 na ka unit ang nakumpleto. Matod ni Brinkes og ubas, dakong hagit ang pagpangita og mga construction workers nga motrabaho sa ilang balay. Ilabi na nga limitado lamang sa 12 ka adlaw ang pagtrabaho ug adunay 20,000 ka pesos nga budget alang niini. Buta nga among gipadangat sa barangay hall. Kanang bitaw mo trabaho. Kanang di sila available ba? Nya dili sa continuous ang ilang kay siyempre panginabuhi man ang ilan no nya. Di sa ta makabuot. Naay mo trabaho pero dili ka makaingon nga ugma mauni mauna. So ang point mo diha nga at least matrabaho lang pero ilang sa paspasan. Kay dosyer go ni kaadlaw dapat ang continuous nga trabaho kay para matagaan sa silang labor. Dugang pa sa barangay, daghan paghihapong pamilya ang nanginahanglan sa susama nga programa, ilabi na ang walay siguradong puyanan. Alang kang Jenny, dakong tabang ang inisyatiba sa lokal nga gobyerno, ilabi na sa mga pamilyang maapektuhan sa kalit nga mga kalamidad. Pero na mo nga nakuan mi na tabangan mi. Dako kay pasalamat na mo nga okay na kaayo mi dinhi sa among pagpuyo. Kay nay mga hangin safety na mi ba kay ligon ang pundasyon sa balay. Samtang padayon ang programa sa city government sa Naga, giplano sab ang pagpauswag sa matag housing unit. Ang matag 20 square meter nga balay nga kaniadto mo balor og 160,000 pesos, posibleng gikinahanglan na nga gahinan og 200,000 pesos alang sa sunod nga mga batch sa ipatukod nga units ubos sa maong programa. Daghang challenges ni meet gyud nag-challenges ron kay kanang usahay labi pa nang adto sa lugar kay adto man ako buhatan gyud og asa ilahang youth ay lang gitukuran sa ilang barong-barong. Unya, kung adto na tukuran niya, namay usay adto dito katkatunon kayo, ang materialis hakuton. So, mao na yung mga problema sad. So, tapatabangan sa barangay. Mugon sa challenge anay. Matod sa lokal nga kagamahanan, naumol ang programa sa miaging tuig og hingpit nga napatuman karong 2026. Uban sa paglaom nga mas daghan pa nga pamilya nga ginahanglan ang matabangan sa housing program. Kini si Mark Ermas, alang sa My TV Cebu.